Mga kapuso, lauman gihapon ang pag-uwan sa dakong bahin sa nasod tungod sa lain-laing weather systems. Adunay duha ka low pressure area karon gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang usa sa sidlakan, ang usa sa kasadpan sa atong boundary. Matod sa PAGASA, pareho kini nga ubos ang tsansa nga mamahimong bagyo. Apan ang extension sa LPA nga naa sa sidlakan sa PAR maabot sa ubang lugar sa nasod. Para usab ang pagpasulabi sa Habagat nga makapikto sa western section sa Southern Luzon o Visayas. Base sa datos sa Metro Weather, adunay tsansa sa grabing uwan sa Eastern Samar ug Leyte. Posible usab ang uwan sa Cebu, Bohol ug nahabilin nga bahin sa Eastern Visayas. Adunay pag-uwan usab sa uban pa nga nahabiling bahin sa nasod apil ng Luzon ug Mindanao.